Hello guys, galibog ba mo guys kung unsaon ang pagkuha sa 4,000 ka oras nga watch time hours sa inyong mga video sa YouTube. Karon guys, na ako'y nahibaw-an kung unsaon pagkuha nga sa watch hours nga dali ra kayo sulod sa usa ka semana. Mo ni guys, tudloan ta mo kay research ayun. Ako pong i-share ninyo kay ang requirements mo sa YouTube usa ka ma-monetize na kay 1,000 subscribers o 4,000 ka oras. So kanang 4,000 ka oras guys, tugay kay na to na makuha. Bisan pag nakaabot na 1,000 yung subscribers kaya wala pang kaabot og 4,000 ka oras. Sayo na ka guys, 4,000 ka oras dugay kay na guys makuha na to. Atong mga video mig kuha na itong mga video ka na mag-viral kaya medyo dali ra. So karon guys, na ako'y itudlo ninyo kabayan ni sa akong pagpadali nga makuha ang watch hours gamit aning apps. So kana nga apps muna atong gamiton para makuha na to ang 4,000 ka oras sa atong mga video. So sugod na ta, hindi na ito dugayon, kaya kabalo ko kapabot mo niya. Sige. O karon guys, ano mo sa inyong cellphone, inyong buhaton, muari mo diri sa Play Store. Dayon, inyo ning search ni nga apps multi-view browser. So ako na-install naman ako ni. Ako na lang i-open. Muna ni siya. Inyong pinduto ning 3 line. Then na ikapilian diri sa taas. Pwede siya i-play ninyo nga single inyong video nga mo play. Na double, na triple, na sextuple. Dayon na po siya quadruple. So akong gipili yung mga parente quadruple. So mao na ni siya quadruple. Then human ani mao na ni siya ang makita. Human ninyo pinduto ninyo ning plus sign. Dayon una na kining number 1 aritas taas kita mo ning na HTTP i-extra ninyo dayon i-type ninyo diri ang youtube.com. so i-search diyan mo na ni siyang magawas. So diri sa ubos mo na ni ang YouTube. Diri sa ubos inyo ning i-type diri inyong channel. For example ako yung vlog. So mao na ni ako mga video tanan na mga video na ako ni. So mo pili kag usa diri nga akong i-play. Kit-on ta mo. Kini akong pinduto ning number 1. So gatingog siya atong kuag tingog. I-mute nito ang tingog. Pinduto ning sa taas. So wala na siya tingog. Ni-play na siya, di ba? Kaya ug nagtingog na siya then mo play pa mo laing tab, dili siya mo dungan. Para magdungan kuhaan ninyo tingog. I-mute ninyo ang tingog. Dayon ari na tas number 2. Mao ra gyapon to i-X ninyo. Dayon kumanyog X, i-type ninyo dire youtube.com. Then search. Then dire sa ubos gihapon, siyempre inyong channel ibutang. Dayon pili mo video.
Kaya tingog man na siya, pinduton rin ninyo ning sa taas ini. So wala na. Sa number 3 na punta. Dayon. Type gyapon ri youtube.com. Dayon ngalan sa inyong channel. So boss, search na pod. Play. Kaya nga tingog mo gyapon na siya. Hindi nga lang i-mute sa taas. Dayon human ana diri na punta sa ika-upat. I-extra ninyo mura gyapon balik-balik ra to. youtube.com. And then dire sa ubos search engine channel ninyo. So tingog mo na siya, mute ko gyapon sa taas. Okay. So ug inyo na tong lantawon sila upat, nagplay na to sila. Inyong pinduto ning plus sign. Dayon pinduto ninyo ning na gawas mga number. Pinduto ninyo ning number 4. Oh, see? So gadungan sila og play. So dali ra kay nato makuha ang 4,000 ka oras. Mao na gipangayo ni YouTube. 4,000 ka oras og 1,000 subscribers para ma-monetize ka. Ang sahod man gud mga parente, gaagad na siya kung ma-monetize ka. Kuan ka. Makadawat na ka sa bayad sa mga advertisement. Kanang mga advertise bitaw sa imong video. Mao na siya. So mao na ang requirements ni YouTube. 4,000 ka oras. Tugay kay nato na makuha bisag makuha na nato ang 1,000 subscribers. Nya ang 4,000 ka oras wala pa. Di gyapon ta monetize. So abangan ta mo kung saon yung anion ninyo. So nang hinaot ko nga nakabalo na pud mo. So kani mga parente bisan pagpabuntagan ninyo sige balik-balik. For example, humanatanan ang play inyong video. Humanatanan. Ang inyong buhaton, pinduton rin ninyong auto reload kining nas taas nga duha ka arrow ga kabali-bali kini. Paabuta ra kadali. Magdungan na sila play ron. So balik na po sa uno. Pinduto na po niyo balik to. Oh. So di ba? Dungan kayo sila og play. Na. So makuha gud ninyo ang 4,000 ka oras og inyong mga video na as mga 1 hour kapin. Nya maka-play mo ani bisag unom o upat. Dali ra kayong 4,000 ka oras sa usa ka bulan. Makuha dahil ninyo o murag di kaabtag usa ka bulan. Mura ninyong opisyuhon, diba? So karon nakabalo na mo, i-share po ni sa uban para makabalo po sila. Daghang salamat. So okay guys, so nakuha na ninyo kung saon pag kuha sa 4,000 ka oras, kung saon na to pag kuha sa atong mga video kay dili baya di ba ita sikat kanang mga bag-o pa ta, dili wala pa ta na ilhi, wala pa yung lantaw sa atong mga video. Yung na yung lantaw dali na kayo. So yung natuon ra nato ha para makuha dayon nato ang 4,000 ka oras nga watch time. Kita-kita ra po'y mag-unay og tan-aw sa atong video. Oh no. Gamit atong apps. So makuha dayon nato ng 4,000 ka oras guys. Kung makuha na nato ng 4,000 ka oras, then na natay 1,000 nga subscribers. Syempre, makasahod na ta sa YouTube. Diba? Kung ana ra man mo na kinahanglan ni YouTube. Kung file kag monetization, dayon pag anay advertise imong mga video, katong mga advertise bayad sa advertisement, makuha na to nimo. Wow. So ana ra guys, diba?
So nang hinaot ko nga nanapod mo hinakutlo sa akong gisulti. Ayan, salamat. Bye-bye.